drawing mo na nimo ba? Dire. Ang mga passenger. Hi! Hi! Ang introduction. Hi! Introduction. Ayo! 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 Mahalin natin panood
kuan na mo dire, mo ni lutuanan sa probinsya o. Diba? Ay, samahan. Ay, samahan? Tay! Sus, nara di ka diha. Hi, welcome na. Hi. Hello. Hi. Hi sa kong vlog. Welcome to my vlog. Ay, sus, di ara nga mong giyari, guys. Oh, wala ko mahanay. Advance happy birthday, tay. Okay. Okay siya siyang adobo para siyang handa. Lipat ka daw. Lipat ka daw. Uy, buwan sa init. Bro. Please, lolo. Please, lolo. Dagi, joy ka diya. Nalagi po. Hi guys, tanawa kayo pagluto tagadubo ha. Mo ni papa ni Naimin, guwapo sa. Ni magluto kadubo diri sa probinsya guys, kanang murang mamugsay ba. Tapo yung kadubuan. Ba? Tama mo guys. Nasa usas gid ko mo kay. Dili na ko video ay kaon. Mani mo kaon diha ka mo diri. Lami kay mo. Man nga balang mo. Mga ka guys, wala ni sa Cebu guys, nala ni diri sa Bohol, nala ni sa probinsya guys. Budbud, mabalang mo. Kaon sa ko anak ng tabo nila. Malang dito sa giyaw ko kaon ba? Di ba? Wala na sila dito sa giyaw guys, basta akong kakaon ko budbud suman. No. Suman. Ano sa ano niya? Meron sa mga nalakay ng niluto guys. Ano di man sa niyo tanawon na yung niluto nga nakay kami noon. Asa man nagdagdag mo nagluto? Tanawa na yung trabaho. Isulti ka sa kaniro man. Ano yan yung kasapan mo nga mahal kay di mo nagkaroon yung giluto nga paid na na. Di naman na makapaid ka nga mahal. Bikat. Kasapan din mo. Di naman na magtrabaho anong napaid. Mao ni hatag nila nakatrabaho guys kay kung ano. Video niya di mo matabag dili. Di kan tayo. Dai para bito ka kung dai nang tubig. Welcome to Bohollywood guys. Nami diri sa ibabaw. Nananaw mi sa view ato. Ako ni isuroy ako kamera para makakita mo guys sa tanawa. Kita kayo ang tibuok Bohollywood. Mauni siya diri guys na ay mga bukid guys ay silipon sa kugamay niya guys. O na ay Ginoo sa kuya Ike. Tanawon mo balik. Hi kuya. Siya diri guys. Nice kay diri no. Labi na kanang ay nagsugod nagsigang mga suga guys. Tanawa makapawa sa stress diri guys ba. Pwede kay mo muari diri mo suroy kay affordable ra kayo ang entrance nila diri guys.